Lampara din eh. Isa ay wakay naglampara. Lampariya. Isa ay wakay na. Pangabala ang wakay lampariya. Kalbang talugas, nanay pabilo. Talugas, kani modern ni siya nga lampariya kay ang isunin ha materiya para mo musika way materiya di musika mo na mga butang nga pagtutukan karon tapon lampariya baka nga hayag ang imong mata o ang imong kinabuhi lampariya baka hinuon nga ngit-ngit puro kangit-ngit. Atong basahon sa Mateo 6, versikulo 22. Muna ta matutunan ang Ginoo. Ipasabot, ipakita ka na mo ang mga butang na kinahanglan mo masabtan may tungod sa mong pagkinabuhi. Kay Ginoo ni sulod na kami sa pagumatuig, muta ang pagumatuig, magdala og kabaguan usab sa among paglakaw diha kanimo. Din anda kung kami Ginoo mubiya sa among mga sala. Ug tanang mga pagkano wala kayo makapahinuot kanimo. Lord, kini kamay nga panahon din sa Pasig, akong gisalit kanimo, gitugihan kanimo. Ikaw mo umot kanila, mugiya kanila, mupatubog kanila, may unang paskog diha kanimo. Gabaw may mugi silang sugat, may ningit-ngit ng mga balangan. Ginoo, sa kahayan na kanila. Apan kamahanan ka o Ginoo nga naa kanila kaysa naanay kalibutan. Mao Ginoo amahan, hukti ang imong gagmay ang kanila. O Lord, pasanaya sila. Ginoo nga daghan pa ang mahimong suga ning among lugar. Ulaw sa tanan, ikaw Ginoo tamang kahit sa mga barangay sila. Lord, Ginoo ang imong balang espiritu magtudlo sa matabo sa kanamo. Minasikat sa inyong balang pulong. Ini sa Biblia. In Jesus' name we pray. Amen. Isulti din sa Matthew 6:22. Ang mata, may sugat sa lawas. Kung mayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibok mong lawas. Kapag kung lautan ang imong mata, malukop sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa kung ang kahayag ang nakanin kangit-ngit, di ay, musa na lang kaha ang imong kangit-ngit. Dili mahimo nga usa ka tawo mapaulikon sa duha ka galon. Kay may tabo gayon nga iyang buntang usa ug unsa iyang higugmaon. Ug unungan niya usa ug usa iyang tamayon. Dili ka mo makapaulikon sa Dios o sa salati. Now, nagsulti ni ang Ginoo sa kaduha nga bahin sa atong isgutan last week. Atong isgutan last week diin ang Ginoo naghimo sila nahimo siya factual statement. Ito pa, nahimo siya way lipod-lipod, klaro kayo nga pag andam ka na to. Nga magkinabuhi yung tao, maayo nga kinabuhi. O ganyan gingon para makahimutang may kinabuhi, mao nga sa disilibri, nagayon siya. Ayaw ka mo, pagtigong o mga bahandi, alang sa inyong kaugalingon, dinhi sa yuta. Kay tay ang lamang kini o kuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. So niyo siya ayaw mo anak, naglasing nga bahandi. Pero na siya gisugyot, umon siya sa 20. Pagtiko tinuod o mga bahandi, alang sa inyong kaugalingon dito sa langit, di walay kaya o anay nga makaputput nini o walay mga kawatan nga makakawa nini. Hindi mo siya sa conclusion. Sa ayaw niya klase nga badis kalibutan, kung dili ang pahandi sa langit may inyong paningkamutan. Kaya ingon siya, hain gani ang inyong bahandi, at tuwa o sa dito ang inyong kasing.
So nagsulti si Kristo Jesus din nga ang atong kasing-kasing asa ni siya ma-spend is ngadto sa unsay importante na to. Kung atong gisgutan na makapuputan nga atong tanaw na valuable o importante na to is mga putang na sa kalibutan. Okay, may nga nga ako natay kwarta, mahimo man na to ang tanan. Eh, importante man ang taon, importante man sila, importante man balay, Lord, tinawag mo na. Importante man sa mga tagtag-edukasyon sa mga anak, God, importante man na. Pero hindi mo nang Ginoo, ayaw pagtigong ngayon. Wala mo nang Ginoo nga, di mo mangita o panginabuhian. Hindi mo na siya, ayaw pagtigong ngayon. Sa tupad, dili mo may mong focus sa imong tanang pagpagliho, ang pagdani o pagtigong daghan kay kwarta. Sa gingon ko, kanya na nato kamot, abli. Naay mo abot, kanabi abli ko na yung kamot. Pila man katawsa na mapwede niya makungkong niyo. Di ka kakungkong niya o 100,000, baga na kayo na. Mga 10,000 niya di. So, ayun na nato kung ano pakpil na 10,000, hindi kumuto niyo. Okay? Makumot ba na niyo? Kaya para na ko, unsay madasi mo kamot mo rin yung kinahanglan. Pero ang tao, mga mangit mo, kaukaw kita, o daghang butan, yung butana, nga walay hinungdan kung magtigong tanini, kung ginunagay mo, asa imong bahan dito mo kasing-kasing. So nag-hope ko nga, natinaging simana sa atong pagtuon, ato ng tanasusi, kung asa yun ang atong bahandi. Kaya ito atong kasing-kasing. Asa atong kasing-kasing, ito atong bahandi. Kaya ang atong kasing-kasing, na atong nahuna, na atong atensyon, na atong interest, na tanan, anang butana, or anang tawhana. Now, nisumpay si Kristo Jesus. May tungkol sa suga. Nag-ingon siya, again, ang suga, o ang mata, mao'y suga sa lawas. So, ang title na po gano'n is, kaduha na itong mahin, ang atong yun, makita ta sa kabubuton sa Diyos. Anong importante man ang kabubuton sa Diyos? Kaya balik-balik na ito din, base sa Roma 12, ang kabubuton sa Diyos, perfect, pleasing, makaayo, nindot, dili sakit, dili batik. Now, nasayod ka, nagkarahanan tayo ninyo, nagsige na yung plano-plano, nagsige na ikamot mo sa inyong plano, sa inyong mga damgo, ang panangtod karon, wag yun na tuman. Correct? Kung hangtod karon, nasakitan ka sa imong paningkamot, niya humando na dahil puslog, imong isudlan sa imong paningkamot. Pero sa tayo, makita ni mo yung banay, dili kayo mo ang huma, umutabang galing sa imong damgo, kaya nasa tanan, nailain mo ng gusto. Kailang tasapi ang tanan. Muna na sila ngayon po tayo, gasun ani, gasun ana, ikaw sa ganar, kapwa ka na nimo, gasun ani, gasun ana. So makita na ito may isunan na kung ato yung i-focus ang atong mga tinguha sa kalan sa pagbutanong butang sa mobile. Pero sa diyang ikaw kag imong banay, imong dadon ngadto sa pagpakita o pagsabot sa mga kabataan na ang ilang himuon maunga, manipapong sila na magtigo. Kali nga nakamutigong, upahan di nganha sa langit. Now, parang maningon na si Kristo Jesus na ang mata mo ay suga sa lawas. Kaya atong subtitle is, sa diyang mangita ta sa kabubuton sa Diyos, makakita ta klaro sa mga saktong nga butang niining kalibutan na mauday ni akong kabubuton, mauday ni akong kabubuton, mauday ni tagaan ako sa akong tanan. Kaya ang yawa, biya kusugay mo lipat-lipat. Lipat-lipat. Tagaan kasi mo gusto, gagawin computer tayo, muna kasi ang Ginoo muhatag siya panalangin ato kang langit. Dili jud ka malaglag, dili ka sakitan. Ngayong may ko nga, yes, masakitan gihapon ta kaya naman may mga tao nga musala, o kita mismo musala man gihapon ka. Pero lahi jud nga klase sa padungan sa tao nga nakahibaw sa kabubuton sa Dios kaysa wa makibaw sa kabubuton sa Dios. Diba sa tanan ko ang tao dahil nila siya ni Kristo Jesus. O challenge ko ninyo, pangitaa ang kabubuton sa Diyos. January 9, sunod Sabado, mag-prayer na fasting. Labi na ka mong makalaking alahin. Mudasig dito ninyo. Pangitaa ang kabubuton sa Diyos. Hindi na ito pwedeng atulanan
isalig sa atong asawa o sa atong mga anak. Kamulay pangita ngadto sa kaubuton sa Dios kay una sa tanan kamo ang leader. Kay Ginoo na siya daghang buhaton sa inyong kinabuhi ug dili makalihok ang Ginoo kung dili mo andam nga yes Lord. Dahong kinabuhi kami ako. Kay kamo ang pinakahaligi o sa kang haligi o siya mga pinakahaligi sa banay. Mula si dito mo dito sa mga kalakayan. Taga-id yun ni yung kapanahunan ang pagpalita sa kaubuton sa Diyos. No? Ano naman siya nga balita na ang mata may suga sa lawas. Yan siya kung maayo ang inyong mata, malukog sa kahayag ang tibok ng lawas. Kay ang mata mao'y window sa inyong kalaw. In short, makit-ani mo ko ang tao, tinuray ba siyang malipayon kay ang mata glowing? Ngayon ba nag-isip, pero ang mata, sad kayo? Sad yan, makita ka. Ay, nag-isip ka o nag-uul ka, so hilang ka? Ay, nag-isip ko, pero maklaro niyo mo, buul kayo ang sulod. Amen? Dili mabalibaran kung sa Ginoo kay makita na to ang iyang kasing-kasing pinagi sa yan, mata. Correct? Tibawasad ka sa mata nga sa mga chismosa, mga hinantayon. Klaro sad kayo na. Amen? Okay, kanang mga kanang ganahan kay makitupong nimo. Isran ka, ikaw sa oras TM. Kung yung sulog bahan ka. Sa tupo siya yung sulog. Okay, grabe kayo na yung speak ang mata. Ito na nga ng mga actress na mga ninigayo. Mata. Mata sinura ulo. Ikaw sa guwapas bilma kayo ni. Naman, ang mata ni Dura mo convey, mo express mayo sa unsa dyan ang iyang dibati. Ito pa, hindi siya ka actress na kaya kuliling mo, hindi mo niya yung reality. Mga tubangan sa kamera. O biya kita, mga actress o aktor, di sa kaita. May sa kaita, mapakita kita, hala, okay kayo ko, yung mandali na ito. O may nga ba, di ko okay, pero na yun okay na ito. Amen? Depende sa atong gustong makita. So, makisunan ko, atong i-define ang suga o ang lamparilla, kay lamp may gamit ang itawag sa English. Aside ang lamparilla, doon ay lawas. Correct? Doon na sa siya yung pabilo. Pero kung di na masudlan o lana, tigil ang siga. Parehara sa nisa akong flashlight. Hindi ka siya lawas. Okay, hindi pa siya. Pero kung why siya battery, di gano'n siya. Musika. Kaya kung ever ready battery, mas madugay din siya. Okay. Tagaan ka ninyo komisyon na ready battery. Sa buwan na battery. Kung ginato na saktuhon ang paggamit sa lamparilla, mao na i-describe ni Jesus Christ na apan kung daotan ng imong mata, malupok sa kangit-ngit ang imong lawas, o sa kahayag na naakan mo, kangit-ngit. Na may kahayag nga kangit-ngit. Unsa na lang kaha ang imong kangit-ngit, kay grabe jud kay kakangit-ngit. So, katong tan-awon ang definition sa lamparilla. Ang lamparilla, kami po bata, nakakadrita. Kung gihimo ta, ang atong mata, gihimo sa Ginoo nga mo isuga sa atong lawas. Ningon siya ko, ang kahayag na lang mo, hayag din yung tibok lawas. Magkakita ka ang tao nga tinuray nga nasa rin yung malipayon. Magkakita ka sa tao nga tinuray yung word again malipayon. Usab yun ang iyang countenance. Kung makita mo sa iyang disensisi, sa iyang yung mata, ni glow. Masigat yun ang iyang mata. Muna yung mata. So kung atong lawas mo, niya itong lawas. Kung kani maunin lang pala. Inya pasigaon ang mata. Sinasuko? Kasi binisog. So, tapos sila ba? Dili. Sila ang matatong kay tunay lana sa sulod na. Kung sa maling lana, sa Bible, ang lana refers all the time, or most of the time, sa bayahang espiritu. Igamit ang lana, kung sa Palestine, ang lana, igamit para sa ilang now, sa ilang tanan, almost basic sa ilang tanan mga needs, apin ang pagluto o apin na sa tuwa. Na ang kita, saan man paghahayag sa atong mata o hayag atong tibog lawas kung ang lana nga nato dinhi, lana sa naga. Adi, kita makipad ta, kahit kita,
Amen? Kaya gahom tas kangit-ngit. Kinanglan ang lana na nato, ang espiritu nga lana nato, espiritu sa Dios, dili espiritu sa yawa. Kaya espiritu sa yawa, kangit-ngit. Yung dumi na. Kapit na ang tao nga nasa kangit-ngit, magpamakak, magpangakpak, mamakak. Sige pamakak. Kaya napamaniya ang espiritu sa kangit-ngit. Kapag sa dihang imong ipaduslitan, kung ang sudi na dili partial tubig, o partial usa na din na, kung pure na lana sa imo. Pure na lana, kanang siga ka na. Diba? Kita bitotag ng lampara, agad ka ng lampara, kami kay kanila, bisag mapasa kay kamay, anak, kirap-kirap naman ang siga, mo sa kita. Kung nag-connect na to na makita na to, ang Ginoo na Ginoo na, unsa kay mong kasing-kasing, mo sa nagdagan sa imong mata, kung mahanding mo kalibutan ng butang, ang imong mata, magsigig pangita na ng mga butang ha. Ang mga tao nga walay Diyos mangita o kalipay, gawas sa Diyos. Nga sa bisyo, nga sa babay, nga sa lalaki, nga sa kwarta, sa unsa lang, mangita sila katabawan, apan ngit-ngit gihapon ang ilang kasing-kasing. Kung nasay ka ang kangit-ngit, simbolo sa sala, simbolo sa yawa, simbolo sa sala, simbolo o kamatayon. Apan kita gibuhi ng mata ni Kristo Jesus. Iya ang atong espiritu na buhi naman na lukatan ng pinagi sa iyang Espiritu Santo sa dihang naghinulsuta sa itong salamin yung Ginoo imo na ko. Kung sa dihang naghinulsuta, atong gidawat siya, atong gipahali siya, so dapat na masirga ng atong amo. Mo na nga, unsa man ang ilantaw sa imong mga mata. Kaya again, ang mata, maoy mo, asa ka natanaw, at hindi pa doon yung direksyon, di ba? Ano ba yung nga, gusto yung daligsan mo siya, uy, ang kay, naglapang siya ba, naman siya gitan, sige siya, anak, naglapang. So, ang direksyon sa iyang padungan, opposite sa iyang tanaw. Or, tumakin, tanaw siya mayo, wala siya makatanaw sa kailan na padung niya, kapitin yung tutok, tanaw siya padungan to, baliksan siya. Ang atong mata, mukha ka na itong direksyon. Of course, subay na kung usay imong nasa imong kasing-kasing. So, ang pangutan namin, usay nasa itong kasing-kasing. O sa matag panahon, o sa matag adlaw gani, unsa medyo imong ginantaw. Kaya ang tao nga ganahan mo lantaw sa Dios, ang imong nahuna natuog ng mata siya, trabaho wala siya, Dios. Nga danihang natod siya, nag-awit ang iyang kalag, ikamata niya nag-awit, o una sa tanan, ang iyaday lang tao, kaya kasing-kasing ang iyang mandi, ang Diyos man sa kaya mga. Saan man yung una sa Diyos? Matuloy kang simbahan, para lang ka mangurus? Saan man? Muampo, baka sa ano? Saan man yung pag-ampo, kita man na, lahit sa Ginoo. Ang saan man? Basta sa Biblia, ngita rin ka sa imong Biblia. Mo na ganun para ng kong Biblia, di siya Biblia. Pinangga sa tanang pinangga ang Biblia, kaya kinabuhi na. So, mo na nga kung atong bahandig siya, ang atong mata mangita pirmi sa mga butang na may kalabutan ang Diyos o ang mga butang na makapagpadayag kinsa ang Diyos sa atong kinabuhi. Ang tao nga tapulan o ang tao nga pintapuso. Amen? Mana siya. Tanaw siya. Ay, di ko matama na. Huwag na yung hatay na po dali. Tanaw siya. Asa siya matama? Ang kanina ko nagtabangan naman. Hatay din ako. Mata mo tanaw. Kaya ang buti mo sa iyo. Pero ang tao, nga huwag mo tanaw, kung dato ba ka, pobre ba ka, maghatag ba ka dili. Baka kita siya gibuhato, kita siya tabang tabang sa walay pag duha-duha. Sato? Kanya itong mata, musulti na. Asa ka gusto na ito. Kaya tawag ito, hindi mo istoryahan yan. Pumunta ka rin sa kaganan na. Huwag sa aming atensyon nga naman. Kaya na ay mas importante sa palibon na yung mata na sige o mapanglihok. Correct? Sumagisunan. Ang mata na ito, maoy makapahibaw sa uban. Di lang mismo sa Ginoo. Kung siya, importante ba niyo o dili. Ang tao nga masigig ihap sa iyang sapit. Magpakli o papel.
Pero sapi, ito na si ihap. Okay? Hindi ko masisatos. Wala. Pero ang tao nga napakli sa upakti, sige ka pakli, sige ka tanaw, sige ka susi, insakto ba siya? Ang iyang buhato na sulat pa sa puno sa Ginoo. Mo ang tao nga tinuray, unay kahayag sa iyang tibuok lawas. Di ka iyang tibuok lawas, madayag man sa kahayag, di ba ang kahayag? Kung hayag ang tibuok ng lawas, makita niyo ba sa padung gamot, namuot pa ko, wala. Makita ninyo asan padung akong tiil. Amen? Magkaging sa Biblia sa Book of Proverbs na ganing mga matito tayo ba? Sa iyang klasimod, sa mata, sulti na, anak, nyana lang. Okay? Ipiyat niya, anak pa, tiil. Ito pa, ito sa padung progesurya, kurang hata nagsignal na sa uban. Tudo bigay ang atong ihatag kaya naman. Kung Ginoo may unahon na to, dili ang mabutaning kalibutan na. Kung nakay loyalty. Okay? Nakay loyal ka, matinun-anon ka, lunod, patay ka sa Ginoo. Panalanginan man taong dili, kinadawat naman to ang pinakadakong panalangin. Sa pinakadakong panalangin at manadawat, kita masubba sa impyerno. Uy, ipasaylon pa atong sala, isa na sige patag pa kasala, libos ka na, ikaw ka ato ka sa langit. Isa tama yan. So para na ko, kana lang gibuhat sa Ginoo, igo na kay na, tanan na ako, akong itutag sa Dios. Manikamot ko, ako matag-adlaw, naghimo ko og mga butang para sa bahandi sa langit. So, nasaya din ka, una sa tanan, mahimo lang yung instrumento ang imong lawas, mahimong hayag ang imong lampara, ang imong mataon, imong lawas, kung si Kristo mo ay number 1 na imong pilihan sa imong kinabuhi. Kasi ang number 1 ang Ginoo. Kung nanawali mo siya, may utangin mo siya din, ang imong mga kamot, ang imong mga kusog, asa imong mga bulsa, mas nagtuan ang mga butanga. Dili sa mga butanga na iyon ta. Ang ko dili ay mupundo, kay mga dili return, dunay ang interest. Nga ito kasi Ginoo, bisag mo ng Ginoo, okay klarong interest sa akin ng malili, ha? Okay lang lang. Ako na nakubraw sa langit. May kapot niya ito. Wala nagawa dili sa kalibutan. Sumuna nga, ngit-ngit kayo ang tao. Noon dyan makaila sa Diyos. O, nabasa ka na, para na ko, mas luoy ang tao nga ni Ingon. Nakaila siya sa Diyos, apan ang iyang mata, ngit-ngit. Kaya ang iyang ilantaw, ang mga butang man sa kalibutan. Mauna nga, musubay o masunod usap ang iyang kinabuhi. Ngit-ngit ang kinabuhi. Ang iyang mga kapilian sa kinabuhi, dili mao. Ang iyang mga desisyon, dili mao. Ang iyang interest sa kinabuhi, dili mao. Ang iyang gigabot o giagpas sa kinabuhi, dili mao. So kita mismo na kibota, usa may giagpas na to, usa may interest na to, asa may gitaganahan kayo. Usa may gibisihan na to kayo. Ang mga butang pa sa Diyos, o dili. Kung itong, may ko nga kayo ng butang, gawat pa sa na, tukay tagaba sa una, pita sa atong Ginoo, hadlo kayo ka, sa Ginoo nga itong ibuhat sa una, ibinuhat sa itong kamot. Nagdala sa may highway na, doon sa tabuan, kisa ng property. Ikupanan niya ka ng bahay na, di ba sila kagiyan niya yan doon, pero hadlok siya luwas sa iya. Kaya naman, kay grabe kay tamotoo o gaba. Kamo na kinata sa Ginoo, anong ginatutulog ba? Mas kahadlukan kay nato ni kay puhi ning dako. Nakakita sa tanan natong gibuhat, wala pa nabubuhatan ang gibuhat sa atong Ginoo na suwa pa nato muna. Apan kini nga mga Dios atong gisugyan sa unang nga di kani makagaba na to. Hadlukan ka ba? So para nako mas mahadlok ko yung tatagaba kay naman gilukat na ko ni Lord. Imo na kung gipalit di ka sa kinin, di ka sa kamatayon na imong imong kaya para gamiton, para mahimayang ka, apan ang akong interest na kaya sa kalibutan. Ang akong gusto matimuha na kaya sa kalibutan. 2016 na magsunan, time na ako na ihatag ang tanan sa Diyos. Kay 2015 na sumaunagi pang matatuligan, nag-ibaw ka, nagbalik-balik na ka, anak, formula na imong gibuhat sa kinabuhi. Huwag ka po kakaabot sa imong gahanaptan. Pero ngayon ko, suwayi o tilawi ang Diyos. Kaya
nga mga usamo diha sa inyong pamilya. Pag-uusap mo, wala sa Ginoo. Pag-uusap mo diha sa Ginoo. Ay imuha nga murag representative lang mo sa bana ng asawa o anak mo. Pag-uusap mo, pag-ampo sa Ginoo nga Lord, in 2016, di mo ibuot nga akong banay makailangan. Nini 2016 mo tag-ibot Lord nga usay gyud ang among pagtulungan sa among lakaw, sa among paghagok ikaw. Dili ako kang kalibutan na. Kanilang, gawas nga mapaligon ta sa atong kinabuhi. Kanilang kung ganahan gyud ka nga mapalambo ang gingharian sa Dios kung nag-invest na ta, nag-deposito na ta para sa langit, ang usa number 1 nga deposito ka, nagsige pa ka og sangyaw sa pulong sa Dios. Imo pa nang gisultihan ang mga kasilingan nato, kanang hinap o sa layo eh. Tapos layo, abis mga kabataan, kung kalisod ka. Ari mga kababayan, kaya daghan ang mga kababayan nga di abusog, daghang kabataan nga di abusog na sayo ta ni anak. Sila ni nakita o buhi nga paglaong, saan pa rin mo pagtabang kung ikaw mismo nalumos pa sa ka? Sa mga butaning kalibutan na. Apan sa naluwas na ka sa mga kaulag, naluwas na ka sa pagkapakapon, naluwas na ka sa mga butaning kalibutan na nakita niyo mga angito tayo kinabuhi na matinud-anong diha sa Diyos kay labaw dahil hindi mo matinud-anong kung iya lang, kung ato lang yung ihatag atong ganang diha kanya. Ang Ginoo di mo pakis mo isun. Grabe ka Ginoo kabuutan. Dengan dyan ko na I can testify sa Diyos, sa liwan sa Ginoo sa akong Ginoo. So, upan ko mga pastor na ako nakita. Bisa sa ako lang ministry, makakita ko ang Ginoo. Maayo ko unsa mo niya itong ministry o lang kita mag-ministry din mga dato magpupre ganyan ako ng ministeryohan. Okay, dato ba tayo mo? Nakakarila ko din eh, nag-ilaw din libo kakapin. Mas pa ito na kaya kalibo kapin. Kaya mag-ilaw din eh. Yung mga natigong na ito ng mga kuha ninyo, gawa mo yung kayo may gastusan, kanda na ito, nara magay kayo. Makita na ito nga, auto na gigamit sa pagkimaya sa Ginoo trucks. Pag sanita na, sa ganito, may tama, maglutulos na namin sa si Jose, gasto sa kailangan, di man sila mo gasto, di ba? Bisa mag-request sa listing nga, uy, kagaling nito para luto, uy, kagaling para, dili. Salamat ko na, anak, so i-invest mo. Pagbuhatin yun, anak, i-invest mo. Libuhan mo mga buluhan sa inyo, para nakita ko nga, maliuso sa inyo na. Nag-invest mo, anak, importante kayo na ikaw makibaw ko kasi kamabutong sa Diyos sa iyong ginabuhi. Sa iyong pagkamahan, sa iyong pagkabana, sa iyong pagkaanak, sa iyong pagka-estudyante, sa iyong pagka-asawa, sa iyong pagkainahan, sa iyong pagka-negosyante, unsa man ang uban ka na nung libuhaton, unsa may plano sa Ginoo, ano sa plano nyo sa pamilya? Yung ang Ginoo, una sa puso kasi plano ng pamilya, kaya akong plano nimo, muna akong plano sa iyong anak, muna plano sa iyong asawa, sa iyong anak, muna iyong anak. Pero kung nakibaw ka man ay gusto plano sa iyong pamilya, kung ang imong banay, wala ngita sa plano sa Ginoo, di dyan ka makanduk-duk, anak nila. Kagets mo? Muna nga, ang imong pagpangita, personalized. Unsay imong plano na po, para sabihan mo, sakay ka sa eroplano sa Diyos na siya'y nag-drive, hindi na mo crash, padung yun sa inyong destinasyon nga nindot. Kaya kinabuhi niya sa Ginoo, yes, naagi ako yung mga pagsuway, pero isuway na kasi Ginoo para malig-on ka, wak ka suwayi, o wak ka gitagano mga problema para magubak ka, para malig-on ka. Dahil na nga, ang tao na kasuway, alisda na sa kinabuhi, wala'y Ginoo, kaya plano na sa iyo sa pagguba sa tao. Paninduton ka yaman, iyak ko ka. Padamihan ka yaman, dugmukon na ka. Mao na ang yawa-yawa kay kadungan. Pero sa diya sa Ginoo, isa gidugmok ka, ngayon ka. Pero di mo kung gidugmok kay ang daan na mo pagkatao, may imong gidugmok. Para ang kinaiyahan ni mo, ay naan ako aron makita dayag sa akong pamilya. Ang imong pagpadayon sa pagpanday, niining akong kinabuhi. Nasa matag tuig na naglakaw ka, 2016, lakaw din ka, 2017, 2018, ikalingi ang maraming sunan, makakita ka, lahi ng daga sa mga kinabuhi. Pero kung di yun tamanin ka mo, kung subay o pamita sa kabubuton sa Diyos,
Wa ta nag-invest, wa ka nagpundar sa langit ng buhay. Importante magsunan. Maraming ang Ginoo. Sa 20, dili mahimong mausa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon. Kay may tabo gayud nga iyang dumtan ang usa o kung usa iyang higugmaon o unungan niya usa iyang kamayon. Dili ka mo makapaulipon sa Dios o sa latimensyon. Di pwedeng idungan ang Ginoo o ang mahandi sa kalibutan. Mamili ra gyud ang usa ka amo. Kung ta, ikaw na yun akong amo, Lord, sa tupa ni tuo ka nga siya muhatag sa tanan yung pangkinahanglanon sa matag adlaw. Kung wa man mo abot sa imong expectation, may ka nga, Lord, kailangan na ginawa ni everyday, wait? Kailangan at least 200 everyday. Sabi ni Lord, ay, 2 pesos sa rin. What? Ako, what mag-umay decision? Kaya sa yan yung what ka nito o ka kung isalig ka. Kaya nga naway pagsalig, di man ang what? Di ba? Ay, yung what mong what? Kung sa isa mo, ano ito, tuloy kung ayan kong tabangan? Kaya sikay mo ba ko, Dres? Ayaw. Kung walang rin ang ginubuhatan. Walang ginuhunong, kuwat. Lord, surang mo, what piso, ay, ito na kayo, what? Kaya nagreglang mo ginu. Kaya namatay ka. So, wala pa naman ito. Huwag pa inuwan yan. Sa mali mong lawas, sa buba. Huwag ka sa Lord ko. Bubi pa ka. Huwag yun ang mga budang kinahanglan. Mamila ko sa inyo. Na nalisan ko. Hadlo ko. Ganahan na kayo kumu. Budakan. Ganahan na kayo kumulakaw. Ganahan na kayo mabuhat. Pero Lord, kung imo. Ay, hindi makikuhan ko nyo ng vision. Pakita ko doon sa vision na ko. Kita mo sa itong vision mo. Ano yung yun na yun. Sa itong vision nyo, sa vision niya tayo sa mga kapo kayo nyo. Kailan ko katuwid hinuwat na nyo. Pero di pa ko pareha katuwid kalibaya sa paghuwat niya Abraham sa saad sa inyo. Saad man sa Diyos, nga natay Italias, nga natay sa hospital. Din ang mga pamilya nga gidawdaog. Usually ang inahan man yung mga anak, yung mamakwit na dahil doon. Ikama ko kayo sa yung papa ko siya, nagsyabo siya, yung bunalan ko kung kulatamong pa ko, yung asa ko, magipangkama ko, mangguha, tawid, ano man, ang imong dignidad. Kung magpapilin ka diha, hindi mo yung pagpapilin yung baboy. Atong balaod, ang baboy giluhat, kaya nangyayot. Teka, nagimuhin mo, pero agad sila, kita, ang simbahan, ang siya sa Ginoong sa Kristo, nagsuffer daghan. Ang nagsuffer, nanimba sila, pero libas lang wakay paglaong. Kaya ikabalik lang nato sa ilang, nibalik sila sa ilang lungga. Nabalik sila sa ilang pinunat ang kita. Kaya ako dito, sa simbahan. Pinagaong ko naman sa asawa o sa mga anak ko. Like, dihin mo lang mga maid, dihin mo lang mga, sani? Pero na siya hibuhi. Hindi siya hibuhi sa pamilya. Maungin na akong gay. Kinaari din palikas lang mauwaw niya makasabot sila. Makinahanglan sila mo kuyo. Ano yung mga balaya? Para sa sila, ay, makaginawa ni din yung magsubot yung bagong kinabuhi. Diin, tudloan mo sa ano, mga skills sa mga pagkinabuhi, mga farming, mga etc. Di hangin ako kung may ng farm. Kung nai-explain mo, makabarog, malikong na mo, uwi yung mga anak, yung na, nakasabot na kahit kung sa'y kinahanglan nato na kinabuhi, kung magawas, kinalan mo mong magawas, kaya huwag nakasel sa calling sa inyo, ng mga lapad mo din hata, kung kaginhanglan ng mga tao din, driver, kinatag-doktor, kinatag-nurse, kinatag-mga teacher, kinatag-mga janitor, kinatag-dagan. Amen? So, makisunan, kanalang adan ko ang ihatas binunan ko, di naman hinunan ko pagkatas binunan ko, di kayo nun kayo ko, Lord, dahil lang, di ba, dahil lang, Lord, ano ko, di ko diba? Isa na. Ubingan tuloy yung kadaghanan sa mga pastor yung, ay, salamat, di akong itagas ko nung na ikaw, imagine ka, kumarbag, ha? Sino kong ilaw-daw, di ko sige, no? Kaya ako kadaghanan yung isod na yung ministry. Pero mas angan ta mo himo o muhatag sa atong tanan. Kung di ta mo himo karon og lakang. Una sa tanan di ka matabangan, di ka makatabang sa uban nga mga katawhan. Mao na.
So, kanila nga vision, kanila nga dako nga kabuton sa Diyos, kay iyang ipapasanan nga ako sa gipasan ninyo, kay apil mo ni anak. Dili sa sulat ba na mo dito sa ministry nga akong gila, nga mauni ang vision sa Ginoo. Laging Domingo, nasa ilahing babae na sa mga pitingin ako, ako may surya ng dalita kay bisip ko, sige tumitingin ang mga tao na yun. Salamat ng mga discount siya sa iyong barangay. Ba't ka police buy pagka 300? Siya ba di ba? Okay ko ka mo. Tapos buy bayad na buy ko. Pagka kung nila sa police, baka siya. Siya kung i-report pagkaday na ibuting mura nilang buday na. Kaya pa, napasok ka niyo mga kwarto. So na siya kampanya siya. Labkay yung usap. Tagungtong ito kami ito, doon pagpuyo sa jail. So, salamat po na kung isan siya magpadayon sa Ginoo, ako ito na buhayin ba na, kasi sa ilahin ba na ako, tao na sa siya. Okay? Uli ko lang siya din para pamabos sa iyo. Sinabi nga yung sunan, ang atong pagpinabuhi, mahikamod sa Diyos. Ang atong pagpinabuhi, mulang tao, atong matamutan, ang mukubet, atong mga matag, diba ka na masuk? Okay, wala pa. Very good. Pero sige, kag tanaw-tanaw, mo kagat na kayo bang mga ganahan kayo ka. Growth siguro. Sabi kayo ba tala, 500, 100 na lang. Kasi kapag barato, pero pinag-isyo ko, less than 100, ito yun. Natulog mo na siya. Ang magpalitan siya sa kamahalan ng sisay. Kung tayo pauban na ito nga, gusto nga lang, uy, naligin mo, uy. Naligin mo diri. Nakita lang sa mga kaisunan, ngayon isa, suicide, SM suicide. Diba? Diba siya SMC side, suicide. Kaya man, gusto ko sila, kaya mo na ka mamindot bang, ganahan ka nga, hindi mo pala itong, ganahan ka inaani mo na, isa ka kung okay plano. Sige palit. Pero kung magkinaglan ko, iba ko, naalis lang na mga tama. So, ang iba lang ko, Dapuan naman ko, napamangkoy ko. Napamangkoy nga, maayo pa sa akong day. Sumunod ang mga isunan. Wala kong iwan na ito nga, kung magtanaw ka sa kalibutan, pirmi, nawa ang balang Espiritu, wala ang Espiritu Santo, importante ka pa ngayon mo everyday. Di ba po ako, kakilala ko ngayon everyday sa Espiritu Santo? So, wala mga butama nga, si Cristo Jesus mismo. Sa gawas na lingon siya rin dumanin mo ka, boss. Mudiman. Mari karon. Ano sa na usa? Mari karon. Asam ka? Pati ka mo ka? Di mo Picasso na yung lawas? Ang gilid ka. Dumalik ito. Ang gilid. Ang sama dyan ang give after mo. Di ba ang gilid? Uy, naay ko lang din. Ba't ko lang kita dito? Bumingguman ko amin. Uy, premate mo. Uy, ko amin. Uy, wala. Uy, good na ito. Biyaan dyan na natong tanan. Para mo agpas ka ni ini di paun sa yawa. O di ako, bago na itatag sa imo. Nakula-kula mga talay. Dagan eh. Pero ang Ginoo, dili importante. Kaysa nga ngayon, kung pag pinuuna mo sa inyong pagsimpa, di na kayo matindan sa inyo. Kundi everyday, nisimpa ko sa Diyos. Everyday, imong gidaya ka ninyo. Everyday, ikaw, Lord, kung ako si Espiritu Santo, labas ka na, kinuha ang anong kinabuhi. Imo, kung tanong ikanta na, mold me, umula ko, guide me, call me, tabangi ko na. Mo na atong pinita ngayon, ulit ka masugita o nga, asa mo ko ang ibuon ko, mo ulit, asa mo ko ang ibuon ko, ako na kasi Lord, Lord, tabangi mo. Kung di mo matag ang Ginoo, ayaw, kabutan na, kaya di na yung plano mo, kita na sa talanin mo kuhaton, pautan na ang Diyos. Pautan na ang Diyos, Lord, pinapukinaani. Okay mo. Buhay ito ba ang Ginoo? Ayaw paubos. Kung yung ang Ginoo, yes. Ayaw din, okay. Ang bakit ka. Wait, lagi ng tayo sa Diyos. Pero pwede siya ganyan, okay na. Yan sa akin nila, pwede na kung buhaton nila ko ron, Ginoo. Ayaw sa.
May napunta lang sa katuig. Lugay, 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 katuig. Lang sa malinod. Kaya hindi na ako nasipaw sa sakto na timing. Para ang timing o ang iyang signal, okay. Kailangan iyan na. Walang bubuhat ng may sunan. Wala nga, dito pwede nga mga amotag diba? Usara nga itong amo. Si Kristo Jesus. Amen? So, lumana ni hatag siya for example ni sa Lucas 12:13. Kanya may sa katao, dito sa pulo kami mga kanya, magtutudlo. Sultihin ni, sultihan ako isun, nabahinan ako niya sa katigayunan na gipiling ka na mo sa amo, amahan. So, Jesus nito ba kanya, isa may naghatagan ako katulog sa pag-usay ang pagbahin sa katigayunan, tali kaninyang duha. Kung ipalayan siya, pagsulti kanilang tanan. Nanawa niya, isulti. Pagbantay ka mo, kung ikayin ninyo, ang bisan unsang kahapog, kay ang tinuod na kinabuhi sa tao, wala liha sa mga butangan iyang ibutan, bisan unsang pa siya kahapog. Ang tinuod na kinabuhi di ay, wala sa imong mga kabutangan, wala sa imong tayo sa imong kayutaan, sa mga balay na nagpabukong, o sa mga mong kurtas, dala na yung bangko, wala na diya, wala na kanino sa imong sakyanan, kanino sa imong balay, kaluhon mo na kang jewelries, wala na diya ang tinod na kinabuhi. Wala siya, magbantay ka, okay kayo. Nakita sa siya may direksyon sa Ginoo nga kanilaging buta sa kalibutan, lipat-lipat na din. Yes, mugamit pa, pero di ka ang magamit sa salapi. Di ka ang magamit wisely sa salapi. Amen? Di sa dihang panagtagaan panalangin, huwag tagpagbalik sa Ginoo. Kung may sunan, kung ganahandi na ko, kung yung mga Lord, isod tayo, nagtula ng kabataan, ako kayo naman, mga mauna, niya, bukupot ka ng mga bitana, di mo wala, kung ano kayo pagbayad, parang sige ko, iman na sa Ginoo. Kung ano yung panalangin gawin sa Ginoo ng buhay. Kung ano yun. Di, guwapo kayo balay, pras karagalan, mayroon yung balay. Kasi kayo kung ano, wala na, nandoy ko, aircon ako, aircon mo sa kanan. Nangandoy ko na kay aircon na ako balay, nag-aircon na ako balay. So ano na. Kaya wajud ko mangutang sa Ginoo bisan sa kalisod sa akong kahimpan. So nag-invest ko, nagpundo ko sa Ginoo, ngayon na nag-interest mo. Ika na kayo suman. Sumaw na nga, tubuti ang Ginoo nga muumol nimo para ang imong gilakaw ni kinabuhi, doon na kay malukas sa unahan. Kasi di ka himo-himo sa imong kawil mong plano, dili sa plano sa Ginoo, huwag kay padungan. Mao sa nitaw kanan, yung plano sa iyong kawil mong tanawan ninyo siya. Kung sige na si Jesus kanila natong sa binayan. Kaya sa kadako, kamayuta nga maayo kabot. Namalandong siya. Wala na ko'y kabutang nga sa tanan kong abuta. So maingay na kong buhaton. Kini mga kabuhaton. Hindi man sa siyang kagalingon. Kung ko ang akong kamalig, nadaan, o magtukod ko, mas dako din akong tigumon ko niya ang abot ko ang uban ko mga kaptanan. So makita din mong iba, dako niya ang iyang kamalig. Dako niya iyang balay para mas daghang masud. Sa iyang kamalig. Daghan siya abot, iyang ipahatas mga pobre, maya ba may wait, tapi ko, mag-burn na yun. So ay hindi siya. Okay? Kamuna ko ni palagan anak, para kamuna sa'yo mabulahan. Kaya igo naman yung akong abot. Loy, ikaw na ito, mag-isyante ka ron, bisat po sa ka. Para ako nakasilana, wala kita itong paubos sa gamay. Wala yung nagpaubos o gamay. Ma-shipping line, ma-hotel, ma-sakyanan, anything, wala yung ubos. So makatika ka, yung saan na yan, ilan na ikaw yung sabi. Kadaghan nilang sabi. Kani si Sir nita. Nita siya na. Ako yung muunik eh. Ubus na madyo kayo ng oil. Sa consumption ako sa oil sa bakit mga suga. Akong Indian. Ako kayo. Akong Indian ako. Ako na yung magputang-butan nila kung magsalito ko. Prato naman. Kaya kung tayo magpikuman. Kaya huwag ako puso sa ko. Yung ko. Barato na ko ang mga stores. So
Di ba ka na mapuno ka pero di mo ito gano'n, naglalayog si Sir. Yes, ayaw mga tao, maglakaw ko sa skila ko na ito eh. Dagati kay kabalabal na ito. Tingnan naman, walang ko. Kailangan ba yun ang paubos? Wow! Mani, ang kanang pulong paubos ko sa presyo ko sa kabalingon. O paubos ko sa presyo, nagpaubos ko sa akong pangkinahanglan nun. Kinalang ta magpaubos sa itong pangkinahanglan nun. Kailan may kahapon rin. Kailan may itong pangkinahanglan. Pwede ko rin na. Okay? Dili. Everyday napabuhat ko ba na eh? Di. Pero everyday ko si-usik na kuryente. Everyday ko si-usik na tubig. Everyday ko si-usik na gas. Saka ng mga dapitan mo disiplina sa ta. Kung kalintawhanaw, nagunaw na siya, sakto kayong ginahuna na natikot yung baling kalimutan na. Diyos ko ba hindi? Apa ng Diyos mingon kaniya, oy buang, gusto ko sa Ginoo, oy buang ang tao na ginabili mangita sa kabubuton sa Diyos. Kung sa kawag sa Biblia, buang. Hindi mo nang ginawa rin yun. Nini gayong gabi una, mamatay ka? O ya, kinsa naman makapanagiyan yan ang tanang butang na imong itigong alang sa iyong pagkalimang t-shirt. Grabe kita pagtigong, ni kamatay mo na? Dili. Di ba na? Kinsa na ko, nagsinumbagay ang nabilin. So, di ba? Mau kita talaga. Pinatira na sila, kinakita na sila. Dili igsoon sa man, kontraryo na. Mau ni kong tawhan na gani na, hoy, Lord, inang na ko, igsoon nga, bahinan sa gusto kabilin sa pinakalis sila, mahal sila may naka. Duwaan na kita, wis mali na dyan nakakuan, si Intay na dyan nakakuan, si Bernal na dyan mag-away. Tanang, salamat din, wala niya. Naman pinatyan na yun. Pero even na sa gamay ka ayaw nga lugar na mo, makita juga makita nyo ito ang mga kinaya sa mga Yusuf. Isa dito hindi matagol kung isa itong mga daw. Okay? Ano rin na? So, kung gamay na kayo ba, kumatay ako sa mga ito na mo na, bigyan mo yung bago na makita ni mo ang tao mo na lingon ang Ginoo, isa may makataguyod. Tapos sa Jesus palingon, mao kini may tungod kanila tigog ug mga bahandi alang sa ilang kaugalingon. Apan dili mamagdato sa tubangan sa Dios. I-short mo sa kap, pwede kang pastor sa Ginoo anytime. Ya, iko lang kanita ko, habang na tayo vlog, daghan kay kwarta, iko lang kalipat tilaw. Nya, nasakit ka o diabetes, sakit ka o heart disease, nya, ang imong lawas, ang imong naong, wala sa mga espetuan pa na magkaroong mga malls, doon ka sa hospital. Kaya nga na yung pwede makita, sakit ko, nurse, doctor, tambal, sakit ko, di ka kasuhin, kung ako pa ikaw o ikaanan, this week, nato sa hospital. Kabatay mo, musuliyo, hindi mo siya na-injure ka, anak. Wala. Mo naman yung tambong buang kita kung magtigong ka sa bulan. So, naghangin ko ba na January na. Buwata ang tanan. Na inang ginulog, tabaki ko, na ikaw na dyan ako unahon, andang ko biyak sa isang butang sa kalibutan, kung kinahanglan ang akong presensya, magkuyog diyan ninyo. Kaya sa akong mga ginuwaton, diya, please, ang ginong diya ni kuyog. Diyan sa nangin na ginong, kaya na, hindi ko yung, Lord, dati ko halos, Lord, yogi ko, Lord, maguban ka, Lord, panalingin ko na, ginong, sige, hindi kuyog. Hindi na yung ginawa niya. Pero kung sa inyo na, guys na ako yung kaya nangamutag ka, nangamutag borta, nangamutag bahandi. Ang kaayo o ang gugma sa Diyos. Ang pasunod na ang iyang kalinaw, ang iyang pagkasiyawan. Pero kita ka mag, believe ka. Kaya kung believe ka naman ito sa English, in ka, pero ka mag-libor, ganahan ka pero may mag-live niya. Kaya naman, ganahan makakita pero sa iyang buhaton, labi na sa mga lisod sa iyong hinamuhi, marang balik-balik dito, talihang magpinood ka sa Ginoo, pag-expect, lisod-lisod ka sa yawa. Ang yawa man ay muhatag ng lisod-lisod. Yamin ko naman sa Ginoo, sige, kasi na, sige, utang ka, aron matistingan na po ang kasing-kasing ni Jonah.
Kung musunod ba din siya nako, isa sa kalisdanan. Isa ay muyukbo sa pangalan at sa mga. Okay ka, di ka muyukbo sa pangalan sa Diyos. Muyukbo ta sa ngalan sa tao. Minyor ni. Usik ko sa patuloy ng dato. Usik ko. Ano ginoo? Yung ginoo. Yan na lang. Kita pa ang mas kinahanglan ako. Pero kung kinahanglan niya sa mga ito. Hindi mo ikasunod. Kinahanglan ko natin ang Diyos. Bakit sa ato pag-inabuhi. Kung iyang ngalan labaw sa tanang ngalan, kukini kay naanak ka sa iyang listahan sa libro sa kinabuhi kayo sa mga. Kaya nagpunta lang i-share mo ito. Ako ang pulong. Kukti ang akong pulong. Sobrang ako, disay mo ito ang pulong. Kaya akong pulong, ibuhat ang kalibutan, ibuhat ang ka, ibuhat ang tanang itawag, ibuhat ang pulong. Talagang sa ibuhat ang isa ang pulong. Kaya sa kanang pulong, Jesus Christ. So, mga kaya kong kuminta nga, ikaw, Lord, Ginoo, kinsang na ginawa? Kristo, sinaginig, Kristo, Kristo. Ginoo, nilang ko, Ginoo, kung isang na ginawa. Wala man nagikan sa langit, may namatay, ginubong na panahon. Hiliin mo na sa kamot sa tao. Gituboy, gituboy mong tumuro na tumpa. Kung masunog, yung kilala ng bigbiton. Kung magbilang, kilala mo sa lupon. Hindi mo na ang klase ginawa kong silbihan. Buhi siya ang makatabang, siya ang makaluwas, siya ang makapataas na dito. Kung magpaubos ng kakihaan niya. Amen? So may sunan, ready ta, mamita sa iyang kalong January niya. Alas mo sa buka. Kumingan ko may sunan, sundin na kalong. Sundin na, sige na, ginawa, sa iyong mga plano na tulog pa ngayon. Palit ang notebook, palit ang bulletin, yung Bible, paminaw. Kasi diha mo, spend na kitag tayo na mo, Lord, minaw na, baka minsan, ipakatutong paminaw. Sultin ikaw, ano sa iyo magkala? Akong pagkamama, akong pagkabana, akong pag-asawa,